Karong adlaw guys, magpataod mi og rear backing camera sa among espresso. Kauban ako ang akong manghod og diyan na nagstoryahan na sila no kay akong manghod ang nagkontak aning technician. Diami sa police station Dres Digos nagpataod para sure gyud nga legit ang atong technician. Bitaw no, actually nasa gitaoran diri nga police pod, espresso pod ang unit kanang pula. Pag human sa isa, iyan na din gitrabaho ang among unit no para mahuman na kay ting paniudto na pod. Kaning technician guys, taga Davao ni siya. Iyahan na ang materyales, mobayad na lang mi. Kaya nahuman naman yung taod no, iyahan ang gisalpak og balik ang atong TV na gamay. So karon testingan niya usab para i-sure na sakto ug swak ang iyahang trabaho. Sa katong gusto magpataod og rear backing camera, pwede natong kontako ni kaning tawhana. So tuwara ni gana na gyud. So makabayad na gid mi ani no. So legit og tunay gyud. Importante gining rear backing camera guys no sa panahon karon, labo na sa mga new drivers kay nagi mga blind spot sa likod na di nato makita usahay. Sa panahon karon sa technology no, ginapasayon na gyud ang tanan. Grabe. Nya lami king katawa ni sir no kay kabulo ka kwarta na ni. Dami na po kay ngisi sa akong igsuon no kay siyempre makita na gyud niya ang iring na moagi sa likod, di na siya mabalaka. Nya nakabayad na mi. So gipicturean ni sir ang iyang trabaho no. Karon manguli na mi kay ting paniud to na, gutom na kaayo. Wa na ipapaniud to.